Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa Palamay Drama. O karon mag-upload na sad ko kung ako ang konsultihon part 11. Aspetary lang ko ninyo paminaw mga listeners kung ako ang konsultihon. Kaya nga to ang Palamay Drama wala pa nakaabot ng isa ka oras, mga upat pa episode atong na-edit. Kulang na lang siya og tulo para makaabot siya og isa ka oras. Hangyo lang po ko mga listeners, kaya lingawi lang po ninyo paminaw mga listeners ni ato ang kung ako ang konsultihon. Malingaw sa mga ni mga listeners. Sa dili pa na magsugod sa atong drama, magbasa sa ta sa atong mga comments. Atong last nga gi-upload nito nga part 10 sa kung ako ang konsultihon. First comment na to, si Crystal Leo. Salamat idol, naka-upload na ka. Naka-upload na po balik sa tuwang kung ako ang konsultihon, Crystal. O, salamat kay sa inyong paminaw. Si Oscar Abidog, salamat idol kay malingaw na gapon ni ani idol. Salamat Oscar Abidog kay nalingaw sa gapon ka. Kini atong kung ako ang konsultihon. Salamat jud kay si Moda Oscar. Si Joselito Salva, hello idol, karon pa ko kabalik YouTube idol. Salamat ani, daghan na pud ko lang taon ani support gawin ko always idol. Salamat jud sa imo Joselito Salva sa imong kanunay nga pag suporta sa atong channel o sa atong mga drama. Salamat kay sa imong pagpaminaw pirmi. Si Jude Plastico, salamat idol sa new upload. Sige lang katawa si Tito idol. Kita lang ang pangag. Salamat sa imo Jude Plastico o sa imo ang Tito diha nga nagkatawa nga naminaw sa tuwang kun ako ang konsultihon o labi na sa Palamay Drama. Atong Palamay Drama, ulat-ulati lang pud no. Gamay na lang kulang, maabot siya og isa ka oras. Taray lang po ninyo ni mga listeners. Og salamat kayo sa mga Jude Plastico. Si Marisol Lapsal, lingaw sad niya idol kung ako ang konsultihon, nalingaw kayo ko aning drama. Salamat Marisol Lapsal na nalingaw sad kaning drama na to nga kung ako ang konsultihon. Si Judith Sakia, lingaw po di ining drama kung ako ang konsultihon idol. Makalingaw jud tunood Judith Sakia kay labi na si nas naman si Guliat no, malakalingaw kayo. Salamat sa mga Judith Sakia. Si Christopher Valdez, nice. So salamat sa mga Christopher Valdez. Kung mga itong listeners, tanan ka comments sa tuwa sa ako kung ako ang konsultihon ug atong gi-appeal sa atong pag-intro vlog karon sa atong part 11. O ato nang sugdan ato ang kung ako ang konsultihon part 11. RMN Drama presents Kun Ako ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon, ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag o gamayng bidlisyo sa kahayag, nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, talit sa RMN Drama. Ang suwatan po ko na itong hatagan ng pagdadad, no? Pinadakinis usa ka babae na nagpatago lang sa nga Sylvia. Kinagibawatan o doon sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender, si Sylvia. Kini akong problema bakit sa kamaldito sa kumbana ba nga sa iyang pagkaulitaw puwerte gid niyang buguya sa dihang naminyo namin ni sa nga magbinutan na so karon na problema ko pero aro inyong masayra ng akong sugilano noon ko ini sa pagsugod ang tanan kinsa siya nganong nagluib ka kinsa siyang gimahal mong labaw bakan nako unsaya na kaniyang nawala ako yawan ako Isog mo! Isog ba mo? si Talio man ron kasi nagunta aning kanahang dako Gawas mo yan isog ka mo! Gawas! kaya bag aning tawhana adtuon ko kanib Ay, yung ko ninyo gilabte kay sus katilaw mo na ako yun. Talio! Isa kontra ni mo diha mga taong talawan isog lagwata diha. ngano lagi kayo sinahitabo nimo kasi kontra nimo Kinsa ba ka na mga marites na to mga silingan diha? Wa ko magilabot, hilabtan ko! giun sa man di ka
Ako naong ko isog na ko. Ang isog na ko, ang ako rang naong. Nga tinuod, talawan di ko. Pisot ko no ko. Was! Ay, maghinot man ka anang di man ka tinuod. Asuma, ikaw. Kita magyo ka. Pisot ko, pisot ko, pisot ko. Ay mo tali, uy. Kumidya raman tingali ang tao na, uy. Kumidya lang pero di mayo kumidya ha. Kay nga naman, dool ras tinuod. Sinod. Utro man sa di ka asawa tati ka. Kinsa lagi nagbugal-bugal ni mo. Sige, sige. Ikaw ba? Nakaila ba ko ni mo ha? Basig magbel dito na sa ka ha? Yun lang yung kong pugsod. Makailangi dyan na ako. Kinsa si talyong paltik. Binuang dia ay, nisaad na baya ka ha nga, biyaan na nimo ang imong pagkabugoy ka ni Adto. Mao lagi, biyaan lagi. Mao bitaw na binutan ako pero kalagot ilag yung kong hagiton. Hagiton ko! Uy, kasaba ba pa ilog? Tingali-galimot kas imong gisaad na ko ha nga, bisag unsaon pa ka, bisag lampikay pa ng itlog nimo. Di ka mo sukol kay magbinutan na ka, nalimot ay ka ana di ay. May bisulti ko naman ay, bisag lamtikan ako itlog. Ay, Bidoy. sige lang, ako rin musulbad ana. Kinsa man ang tawhana nga nagbugal-bugal nimo ha? Kinsa na sila? Babe, ihog. Ay, was good. Asa ka mag-inom, day Sylvia? Anira ko nang, uy, apililag basog, chaser nang ha. Tempa, murag may problema ka day. Ay, naagid nang, naglagot kay ko, mo nang mo inom ko ron. Tempa rakot. So may problema nimo. Kay bakit kisa nagbugal-bugal sa kumbana nang? Ha? Gibugal-bugalan ko no siya gahapon, din sa inyong tindahan. Kisa man nag-inom din ni gahapon. Gahapon? Ay, sila si Kuan, sila si Takoy ug Buting. Ay, sila di ay ha? Kay gano man day Sylvia? Kanang mga tawhana, nangahubog na sila gahapon nang. Oh, hubog ka itong duha. Nahayang man ganito sa kahubog ka tos Buting. Di ay ha? Mo na hinungdan nga nagbugal-bugal na lang sila kay mga hubog naman di ay sila. Kay nga naman day. Wala sila kahibaw kung kinsa ilang gibugal-bugalan. Ha? Kay kinsa man day lang ilang gibugal-bugalan. Akong bana. Abi na ko kinsa. Pero wa pa sila kaila kung si kinsa o kunsa ng akong bana. Ha? Kay nga naman day. Unsa na ng bana nimo? Mangurog sila kung mahibaw sila. Ha? Kana akong bana nang mo nay haring gangis dito sa amua. Mo nay kinaisugan dito. Pero sukad ginaminyo nami. Ako na gikahadlukan anak, ako na. Pero nga tus laing tao, mahimong kilawon niya gway suka-suka ang tao ngayang kontra. Kuya, wag go Uy, tao. Dito sa Munti, kurog kanya mga mayor-mayor dito. Respeto kay na sa Munti ang akong bana. Pero dinhi, ila lang bugal-bugalay. Hangita sila, kilawon sila gway suka-suka sa akong bana nang. Ha? Ginoo ko. Tungod sa kalagot, ako na nagsulti ni ng saling ang mahitungod sa kumana ko ni siya kaisog kani adto. Katong dito pa siya sa Monte ba, mahadlok in town silang saling nga nasayod sa uod. Unya, Ano nga ito mga dito? aron may baho sila. Nga dili sila magbugal-bugal nimo kay nakaila ko kung kinsa ug unsa ka. Unya gusto kong mahibaw kinsa to nagbugal-bugal sa nimo. Bida, kinsa ka sulti ko? Ay na lang, kay basig imo unya tong ihawon. Bida, ihawon. Dili ihawon lang! Lubaon, giputan ko itong sila ang matumo itong matawla. Kinsa sila? Ay na lang lagi, ako rin mahibaw. Adto ang importante nga nahibaw kung kinsa to sila. Bida, sus! Nalagsupak, pagpuyo diha. Tingali ako hinoy mukulatan nun yung talihuna ka. Day. Nang saling, tagay ko soft drinks ng binya, kanisang biskwit ng ay. Oo, day. Lamat nang. Unya, unsa namang imong bana, day. Wa na masuko. Bisag masuko pa to siya ng saling. Dito ka arte na ako. Usak singhag na ako, kurog naman to. Way laing makapakurog at tuntuhan na ako ra. Pero glain gani, awa sa di kahadlukan. Ay, mauba. Kining ko ande ay, nga man ang imong bana nga may sige ba nag-jacket. Kung dili jacket, mag-sweatshirt man na. O may sakit siya, day. Ay, wa nang uy. Ako na siyang gipasulob ana aron dili makita ng iyang mga tattoo sa lawas. Kung unsa kadaghan ang mga tattoo sa mga yakuza, sobra pag iyaha. Hasta gani iyang tumoy na ay tattoo. Ha? Tinuod ka, day. Ang naong raniya og ang kamot og ang tiil mo oy wa niya pabutangig tattoo pero ako bang parte sa iyang lawas na puno na sa tattoo. Uy, wag day ang imong bana, uy. Nang kanang munti nang mura ra nag iyang bahay bakasyonanan. Ha?
karon na gina siya wa na mo balik didto. Kay ako magiingnan ko mo balik pa ka didto, ana lang yung gawas kay mo gawas pa ka, aw ako na mo impas nimo. Ay, sus, Marisep. Mao nang dili basta-basta ng tawhana. Ako rin nakapausab anak niya nang. Maayo di ay taon. Mao na dili ko gusto nga naay magbugal-bugal niya kay og mahitabo na lisod na. Di na ko siya makontrol saon naman lang. Pait kaayo. Ayo, masaling. Tagay ito lapad na lang. Karang botelya nga lapad na. Lapad ka botelya ha. Di ka nang lapad ugnaw. Kalong kini animal ay. Kag! Kinsa din na nang. Mao bitaw nas buting. Ay mao nay puti. Oo. Sila man ang kaimo atong usang adlaw din sa kong tindahan. Nga ilang gibugal-bugalan ang imong bana. Di ay ha. Ako na duulong ko ng tawhana be. Ting. Pwede mo lingkod, Ting? Uy, kilala ko na ko. Adios. Ibu ka na ko no. Kanang naong ni mo? Lisod kay na, paninduton. Bisag mo surrender anang imong naong. Yun na pa dagot. Bro ka ay nagtuyo na ko na. Ta? Lain giting. Bida. Ako na ba? Dali na ba kayo kung paibugo ng babae? Labi ng gwapa? Ah! Di ka mahay na ko yun. Mas ikaw ang magmahay, buting. Kay sultian di ka. Nahinom to ba itong usang adlaw nga nag-inom mo dinhi og may gibugal-bugalan mong laki? Kinsa ba? Wala ka kahinom dong, huwag sa inyong gibugal-bugalan. Oo ba? Pasangil ka na ko? Wa ka mangangil. Pero naibaw kung wa ka malimot. Katong gibugal-bugalan ninyo, nga inyong gisyagit-syagitan og pisot. Oh, ang pastilan. Himo rin ang bana rin. Nang tatawa mo ka diha, sa problema. Sumbong sa mo. Palabbar sa mo. Wa siya nagpalaban ako. Kamo mo akong gidipigsahan. Kay wa mo makaila sa tinuod ng pagkatao sa kumbana. Ha, swerte mo. Nga wa siya magpadasi ang kalagot. Kung nakakontrol pa siya, kay kung wa pa, ambot ug naa pa makanganhiron. Sumbong na may pasabot, ha? Wa pagid mo makailag unsa og kinsa to siya. Pero may nang mahibaw mo ha. Bag-o tong laya gikas munti. So gawa sa tos munti. Og nasuhito kay ko, kay ako tong bana. So tiyan di ka ha. Kamo ang rason kung nganong mag-anhian ko permistidahan ninang saling aron mahimamat gid ta mo. Oo. Mabauran ta mo ba nga ayaw mo pakita din ha. The surveillance naman mo niya og di na ko siya mapugnan. Kasabot ka? Mangutan ako. Ngano inyo man siya gisyagitag pisot? Wa mamoy. Wa may moingon nga pisot siya. Unsa day giingon ninyo niya? Amo rin siyang giingnan nga wa pa matuli. Pero wa may moingon nga pisot siya. Amo rin giingon nga wa pa siya matuli. Agay! Paraw kada. Ako pa ninyo no, ay mo pakita pa niya ha, sibat mo dinhi. Sibat na lang gid mo. Kay og dili mo sibat ug makita pa mo niya dinhi, malas mo. Ipliti gid mo nga tusmunti. Para ba mahipos tong iyang banig dito? Oo. Naibaw mo ha? Nang limpyo to siya siyang armas gabi eh. Kay murag sugdan na mo niyag pangita. Mga kung ako pa ninyo, sibat na lang mo nga sa atong dapit. Kasabot mo? Pamiya ko din og ayaw na mo pakitag pilakbuwan. Og ayaw mo panlabi kung asa mo ha. Kay pangitaon din mo niya. Nakasabot mo? Oo, siya? Ta, tutok man ka na kung sa'yo problema ni mo. Nagduda ka sa akong gisulti? Sige, bahala ka. Basta nagipindutan na kanako, ha? Ikaw makasbuting. Sige, ting. Bantay-bantay lang. Kaya nagsugod na siya pangita ninyo. Oo. Hindi na ka makabasol na ko, ha? Nailhan na ba mo niya? Why siguro, gihanting na mo niya ron. Mga santang may panahon, pasibat na lang mo. Ay na magpakita pa din, hi. Oy, Ha? buting! Saan yung imong gi-order nga lapad? Ha? Kon kining pabuglawa na lang. Ako lang balikon. Ari ako. Mao di ang murag nang luspad to. Ay, nadlok da itos buting. Ay, maigog ka mo dag ko anday saywar day da, Silvia. Ay, wa ko manghadlok adto niya nang uy, gipahibaw lang to na ako siyang gipangita siya sa kubana. Ug oras nga makitaan siya, siya ko siyang way kamay. Mao ba, mahbaya, no? Sige na, salinga. Salamat na. Ay, sidbat na gidayas buting. Nakita gid na ako ang murag ng luspad. Mayra, hadlok lagi kaayo. Akong sultan ang saliyupi nga okay na. May tao lagi din eh. Asa man yung tawhana? Ay, tanaw na ako sa kwarto. Dong! Dong Talyo! Dong? May tao din sa mong kwarto? Asa mo kuning tawhana? Uy, hala ang kapan.
ang kaban nga gibutang nako sa ilawom sa higdaanan nganong anong niya ako nisawas. Ako tan-aw ang sugod bi. Uy. Wa na isud. Ikawat magang sud. Pero imposible sa kayo di ang sud ato. Ang mga gamit man tunay tayo. Mga kutsilyo nga tayaon. Uha sa Indian bana. Nya, kuan ka ng 30 caliber nga tayaon. Ako naman itong embargo niya para di na magsalit para mabutaan ba? Pero anong kinuo ko? Hala, mapagkakuha ang talyo. Ako pagitaos talyo. Talyo! Talyo! Asa man yung tawhana? Inilakaw mo Hoy, ka, ha? Silvia! Pagdali agpasa tong bana mo! Ha? Diri matugi ka ni mo bana. Unya nag-abot silang si Takoy. Tuwa perting dagang Takoy kay gigukod si mong bana. Ha? Ginoo ko! Halawa na priso na sa akong banaan eh! Takin ko! Mao na kong problema kay nagkida og maayo si Talyo nga buting og Takoy. Naglagot kay siya kay gibalan man siya nga pisot ko ni siya. Lara madyug ko atong tawhana kay ay magid akong bana. Ron nabut-an na kay na ako pero kung sad ambot og mapatuo pa baka ni nako. Masa kay akong buhaton ani niya sa mga pasultihon. Sylvia. Okay, ang sendo na to karong adlaw. Silvia Ate Pres. Sylvia. Si Silvia Ate Pres, yung bana maldito ngayon kay sud lang sa niya. Iya na ning gi-train ba nga mabuotan Ate Pres. Nya na may mga tao nga bugal-bugalon kayo. Wa makaila sa iyang bana taon nga si Talyo. Gitawag-tawag, gisagita nga, murag, gipadungdungog nga pisok ba, mga ito, nakitaan yun niya, ang tao nga, nagbugal-bugal niya, gukuron bitaw Ate Pres, wala na, ikuha niyang mga gamit ito sa kaban, gigukod, porting kuyawa, tao Silvia, kayo mapriso na sa diyang bana, mo niyang gikagulma, Ate Pres. Muna problema Mo niya. niyang problema, wala na, mapriso na sa dakong bana ni. Saon naman lang kunuan niya nga, matarong ni yung bana. Pero karon kanang naan ako noon, nauli na, iyan ang gipugngan-pugngan, nga dili lang magpaisog-isog niya ang kuya Ate Pres kun mabuti gayon nga bugal-bugalan sa tiyan makapatay niya Ano bugal-bugalan man siya, gulyat. mo lagi nasa siguro kanang Di mga bukoy kitong si Takyo, si sa tong Pero nga nung siya naman ko. talyo takyo ay talyo Dili na lang siya panhaw na ng mga taong magpundok. Balik kayo na lang, pero dili siya makuan. kaya pag mao niya ako problema dumot umayos talyo lang puting takoy Yan na lang ang amaman. Ay, lagi bugal-bugal Oo. taon nga pisot niya di man taon siya pisot-isog bunig taon Amaw sa gudi ay ni mga. ningon gani siya Oo. pisot kita ipaputol kung man tagali ni Ayaw, pag, ayaw, no, anugon po, Ipaputol. ipaputol. Tal. Ayaw. Pagputol gali mo isumpay sa ako tal. Iyatag pang dina. Anatay paambit lan. Kisa to sinda. Ma'am Sylvia. Sylvia. Kung ari ka diri sa Job utso. Versikulo 20. Okay? Lapit Job 8 verse 20. Apan dili gayud pasagdan sa Dios ang mga matarong. Nagtinarong naman yung bana, di ba? Og dili tabangan ang mga dautan. Usmo na to Ma'am Sylvia, Job 8 versikulo 20. Apan dili gayud pasagdan sa Dios ang mga matarong, og dili niya tabangan ang mga dautan. Sa ato pa niningot tuwa, nagtinarong naman niyang bana. Unya kaning duha ka bugal-bugalon, buta na tong may mga dautan. So, ayo ka bala kay padayon ang imuhang pag-amaamang kaniya Ma'am Sylvia, kay nagtinarong naman ni siya, kay matud pa dire tabangan man sa Dios ang magtinarong. Kadto mga dautan pasagdi to sila og biyaan sila sa Ginoo. Pagdito sila. Kay doon lang may panultiyon og ari tas murag video komedya katong giingon nga ang bana haligis panimalay. Ang asawa tigpatindog sa haligi. Ang buto sa butaan na nga ang asawa andam mo ayuda mo dula pala termino analan suporta. abag Abag, suporta. maabag sa mga pagpalingkamot sa bana. So niningot duha ang bana nimo karon nga nagtinarong na kanang inutag punga kanang nagbait na ikaw mo abag niya. Pagkamaam niya aron naani ang kabugnaw siyang kasing-kasing siyang tanlag og dili siya makabuhat og dautan. Kay bato pa nimo wa ra ba lukuta pa ang banig dito. Wa pa yun bam. Dapat yung iyahang mga banig dito. Pero Sa sa dihang ni balik ang akong boyfriend gikan sa prisuhan. Ano ba? Matinga ako. Ano ba? Ano man? Wala mo kay gana bam. Sumura mo kagwa. Nga? Ang gayron. Dahil mo rin mo tagmagsuon. Sama mo na natin naman doon. Kada ko ang paso. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong YouTube channel nga pala may drama ug mao kini atong sunod nga drama.
kumusta ka mo? Yan sabi niyo alagad si Kanginan, si Fon Morales, and then my partner sabi na ko diri si Juan Ted. Kung ako ang pasultihon, asap kita, always say a prayer mo gani importante ang atong pag-ampo o panalangin nga tustong labaw magagawam. Lord, thank you Lord, si mga ka mong grasya sa matag adlaw. Simple na kaning panguta, simple na kaning nga punga, asap, kanilang nga atong pag-ampo. Importante ka na unahon na tanan. Thank you Lord. Si magyata ka na mong grasya. Okay. Ako sa day pong gusto day ka dito. Nabita. Di ko malimutin niya sa tanang mga tricycle drivers diya sa Agos. Okay. Mayang pagtambong niya po na sa inyong party, sa inyong Christmas party. Okay. Salamat sa inyong papaminaw. Diya, napita sa atong tulumanon sa DYHP. Thank you kayo. Thank you. Okay. Kisunan. Suwatan po karon itong katagan ng pagdagad, no? Pinadaki ni sa usak kababae. Nga napatago ng sungan nga Kathy. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano kay sunan ang atong sender si Kathy. Kina akong problema bahin ni sa ikaw sa kumbana nga naapuyo sa amo. Nganong na problema ko? Ingon magud ini ang mga paghitabo. Sana ikaw ay narito, kapiling at kayakap ko. Alam mo bang pag-ibig ko ay para lamang sa'yo. Ang buhay ay hindi sapat kapag wala ka na sinta. Sana sa bawat sandali kapiling ka. Sana'y kapiling ka. Kinsa na, oy! Sa muka na yung tawanan. Jigo, ikaw na! Ako tao niya ay, Coco Martin, Stabrok. Ayay ka. Miyembro na ni Standard Electric Pan. Angas ka, sagaw. Musuot ko gawab, sagdan ako si Mundool. Ayaw lang. Gawas balik. Paita, di mo na guna-una. Huwa to pasudlon ka. Pwede mo saan kong gawas balik doon, basta mong giingon. Ayaw na lang, kay karaan na kayo ng style ni mo. Ayaw. Steady lang ka, steady. Nalitoy gaw? Ha? Liptoy. Nakituyo? Oo, kayo gaw. Sige, kadiyot ha. Ako sa tawagan na. Katsa? Ang imong ikagaw god nga hanginon kaayo kusog pa Standard Electric Fan. Digo? Kailan man dayon, oh? Naagaw, Digo? Naas gawas. Nisuod na. Naghuwat nimo. Ay, kiwa mo naman pasudla. Ay, man. Nadigagaw na ko di. Ay oy. Lakaw, ato. Pasig manghuwam na kwarta. Huwam ing nangwatay kwarta ha. Nagkailabay ka ng ikagaw nimong ingon anak. Lagi. O lakaw na. Kaya nagpaabot yun nimo. Di ko ganahan na ng ikagaw nimo eh. Sobra ka hanginon. Ay, nagugulo na ako agad. Huwag mo na nilabot ni mo ka. Ambot. Ano to ka na? Oh, gaw. Yay, nagkayang-hayang ba yun? Amo na rin Gaw, musta mo ka? Ha? Okay na gaw. Okay na. Ikaw, musta man? Okay na ko. Ikaw mo akong kumustahon. Okay na kayo. Nagantos taon gihapon sa tumang kaambungan o kalahay sa kinabuhi. Wala ito yung agaw nga gwapo ko. Kay nga no di ay, naday gwapo nga pinatuyo. Sama ka rin ng mga babae. Mga paritoke silang mga dagway, para magwapa sila. Kinakuha, dili ni pinatuyo. Mao yun yung original. Ay, ambot. Excuse me gaw ha, kay nawag sa akong driver nga mahalon ni ngayon kong cellphone, tanawa. Kiro, kita ng tawhan. Excuse me gaw, kinigaw. Nasaag ka kakarong gaw. Kadiyot ang sagaw ha. Ay, isang istorya niya, kay manawag ko sa mutsilingan. Mabay ba, kadiyot ha. Hello Makoy! Kung nakagani mo anhang ngitan ako, ihatag ilang paliw ang chiki ha, sa ako ang ipirmahan na nadaan. Okay? Naibabaw sa rep nga mahalon. Okay, ihatag lang ha. Worth 50,000 ang sura na. Sige ha. Awa mo isundan? Awa isundan rep? Okay. Sige, pag-order mo litson ito sa Ablings Litson. Kay lami kayo ng litson niya. Ipa-deliver lang karon dayon ha. Ako rin tawag lang tagiya sa Ablings Litson. Ako ng amigo taon. Namatay naman si Manay Ablings. Ang iya ng anak si Inday Catherine. Si Inday Catherine na may nagdaro na. Sige. Bye. Gaw, yawa ko ni mo gaw. Imong sinaligan, imong katabang, imong helper, litson may pasudan. Karoon na nagaw. Kaya bini mo, kadang litson. Para na sa among mga hero. Kiro, Day, kining masuko pa ni kakaon si Gaw Jigo, pakanani ng tunay. O para kaon, Jigo? Ayun no, nag-diet ko karoon. Nag-diet pa din siya nung may problema. Yes, that's true. Actually, nevertheless, as a matter of fact, kada buntag, naku mo kaon og rice. So, karon kay buntag man, need ko mo kaon og rice. Okay, may problema. Dali sa kusina, pakanon ta ka. Bantay, bitag mo reklamo ng tawhana. Day.
Oh. Kaon na. Nga naman ka, igo naman kang nitutok. Kau ikut Sarah? Day. Wa man lagi ni kanon day. Ha? Wa man lagi sudan. Sudan ba? Wa man lagi sudan. Rice ra man lagi na. Rice na ba yung ingon? Ako ang kining, Kung sa imong sulti, di ba, naingon ka nga nag-diet ka? O kada buntag ra ka mukaon og rice. So, kay buntag baruan, nijud kang mukaon og rice. Why sudan? Di ba, mo imong sulti? Sakto ko, di ba? Correct. Ay, pagreklamo. Sige, hot na nagkaon ang usa ka bandihado. Pangog sa ilong. Nya, kumusta? Nabusog ka? Jigo! Aday, nainod ako tubig. Mabusog gid ka anak, kay ino naman kag tubig. Okay. Yes, busog ko. Nya, wala gid na nahurta ko sa kabandihadong kanon. Nagditi ko. Nagditi ka? Oh. Nabusog man ka? Yes. Busog na kay ko. Tinog daw. Nagdukot daw, ha? Sure! Magkakidort. Ano sa naman si Jigo? Ano nang napaman na siya diha? Di na siya mauli sila, ha? Ambot na tawhan na eh. Kaya sulti niya ni mo, eh. Wa man. Siwa? Wa lagi. Klaruhan na, eh. Basig, ano na puyos ato, ha? Wa man siya gisulti. Pwes, klaruhan na siya. Kaya tanaw ra ba na ako, murag nangitag pwesto asa siya matuog. Ay, tanaw ay. Ang sofa, murag himo na niya higdaanan. Murag usa ka bastos tawhana, oh. Wa oroy mauwaw. Ay, pasag din mo na day. Usaw ni kaagam na nako. Nagikakaw. Di sa di ka magpagikog di ay. Kita gani, magpagikog pa man gani ta. Bisag bana ta ka, mauwaw nga kunimo niya siya. Naunsog taw ng kalaki ha. Sampay yung buhat. Sagdil lang lagi. Pakitultihan na nako ron. Klaruha gina litoy ha. Basig kita o niya hinuoy. Ma-squatter ining kalaki ha. Klaruha gina siya. Gaw? Gaw. So, saan sa mesa gaw? Painis tulan gaw. Dali kay niyayay ho. Nabaw ko, dili yung kay kamo inom. Kung may ice, mahugibutangan lang yun na ako. Ice daan. Nagpalit ka guys? Nakita ba sa ref? Bitaw na nakukuha sa rape ang ice. Nagkuha na ka dito. Okay. Lain mo kay may ice gaw. Mas lamin siya doon ay ice, oh. Imo tayo! Sige lang ko, dili ko sa kuminom kay nagpuman mo kong tambal ko para sa, kuan ba, sa kong sinus. No ba? Sinus ang bukod. Sabi mo ba? Bisag, dili kay ko ganahan mo inom o sumsuman, magpalit ron ta ko. Nya, huwag kay daring kiss good cash ba? Huwag kay chiki na meron. Chikim daw, way ka. Okay, magpalit ang sumsuman. Okay, go. Palihog, bit. Saan mong ka, uy? Papaulian na siya sa ila. Maikog daw eh. Saan maikog? Yapag na. Kita na hinoy maikog na siya may bisita na ito nila. Maubitaw maikog ta kay bisita na nato. Kabuang ba ni mo litoy, uy? Pasagde lang mo doon na. Ay, pasagde. Wag ka maganaw, ha? Magbuot-buot at ablis ref. Magbuot-buot at ukaw sa mga kaliro. Ura mo, itag-iya din, Ay, nang usam taong ka eh. Ikaw ba na unsa? Wag ka magtanaw, ana, ha? Lupit pa itag iyan niya ni Baya. Higda-higda diha. Mubangon lang mukaon. Saan man taon na siya, uy? Bisita o ani na siya tuyo dinis ako? Ay, maikog sa kutamutan na ko. Aba diha, ikog-ikog diha. Maikog lagi ko. Kung sa may gusto nimo, ha? Pasagdan talang na siya nga mag-iningon, ana. Feel kay niya nga mo'y tag-iya inyang bay. Paita, ha? Di ka maong maikog na to nga mo'y tag-iya. Kailan mo lang siya kadlaw din hikod. Sus, siya ba yun? Pasagde lang mo doon na. Ako rin bahala na niya. Okay ha? Okay. Relax ka lang. Bray, relax. Di ka di ko kagwan talitoy na. Ako'y muhingilin anak niya. Awa niya. Day. Ang tinuod na problema gid ko anik agaw, kung mura magkuy batasan, niya nila kalit amo, wag ani musulti nga ani sa dinhi mo istar o bilak adlaw. Di ba ibaw ba? Unya. Saan tuig agaw nimo? Di ato mo balik ini? Ba't lang? Siyambot lang. Okay ba eh? Ang hinuon, huwag man to'y batasan ang igagaw nimo. Ni puyo to din nga wa magpahibaw, wa mananghid. Nya karon nilakaw sa wa mananghid, wa magpahibaw. Huwag batasan oy. Kung mahimo, mubalik to, ha? Kung mubalik man gani, ay pasudla ha. Ayaw dito dawata. Mabalik to, kaya na pa mang bag niya. Isa mo nagmotor oy, maniningil na. Di man na maniningil eh. Si Agaw Tigo na. Sa? Awa. Kurtahan halagla na ya. Nay, basik yung biyang... Basik inigbiya na niya, muhatag na siya nato. Bisag di pa na muhatag oy. Basta mo pahawa ang tawhan rin sa ato. Pahawa na. Kalma lang ko, di ikaw ba? Sabaday! Awara na batasan. Go!
Magkumotor ka. Oh, yes, go. Abinin mo, go. Auto to ako paliton, pero ang sawa naman ng mag-disturb itong parking dito na to. Bawa nga. Mahalo lang motor yung palit. Dito na ni Dino Pailner ako palita. Oh, mo ba? Maray ka bala ka, gaw. Ihatay na na ko ni mo motora. Dali rin ka kumpul ang nasakyanan, gaw. Dito sa bahay, 5 ka buhok motor nga tuwas bahay ron. Kunya, ako lang ipakatag sa musilingan kay magkabalabal, magkuno sila. Andar sang hamis ka nakan ay. Ganahan ka ng motor gaw, ha? Okay. Ay, lagay ko. Sulti lang. Ganahan ka na, ha? Ganahan kayo ka. Kisang hindi ganahan na. Kanindo siya, bago pa yun. Yang kabala ka, gaw. Pulaan ko na, kaya ko ng mga butang, gaw. Kani, ay kabala ka. Ako ni bilin mo. Hata ko ni. Tino ka. Ayaw lagi. Ayaw ako ikaparkingan ni sinyo, god. Auto mo ko tato ako. Palito niya ako. Ihatag mo. Pero okay kaparkingan. So, kana lang motor, ha? Di ba, gaw ka ti. Gaw ka ti. Yasam tos gaw ka ti. Nuwa mo lang kalit. Basta ito ay ato sodog dali. Ba. Nakaluto mo, sudan? Nakaluto na. Saban, magpalit lang taglutong daan. Mag-order ta. Ano lang. Ayaw to. Na may sudan. Dali mga unang ta. Yan lang pagpalit og lutong daan ka, ha? Sige, di lang ta mag-order sa restaurant. Okay ra? Ay na lang gaw. Basing mausik na yan noon ng giluto ni Kathy. Hindi ito lang kanon. Sige. Dali na. Ato tas kusina. Mga auto. Saan ito igagaw na kong gwapo? Ay, alam doon, gwapo si mong mata. Naray, naghigla sa sofa, nagbusyad-busyad. Paita pa kauwaw lang, bagagnaw. Mapulaan na siya sa ilaw, eh. Sa mukha ng tawhana din yun, eh. Sagde lang. Inig-uli na niya, may ingon ba ito siyang kanang motor niya. Yan, ihatag na ako. Yan, ibili na ako. Bray, mauday may kay kaniya, kay mo na rason. Ay, pastilay pa rin mo, eh. Agwan talong gamay, day. Uli lagi na, huwat lang. Unya, milabay ang pila kaadlaw, mata na ko. Uy, may kahigda diri sofa. Wa na ang bag ni Checo. Ay, salamat! Di ulit nagitingali. Unsa to? Uwa na sa gawdigo? Wa na lagi. Awa, yung mga sinina, oh. Katong yung bag, awa. Wa na diha. Kung mauna, may ulit na tingali, pero... Uy, ang motor! Kanito yung motor! Masig yung gida? Uy! Salamat na di. Abi na ko gida. Tinuog na yung gingon nga, iyan ibilin ako. Iyang ihatag na ako ng motor. Yes! Itoy, ano? Day, ibalik yung to na sa gawdigo, no, nga, kining bag-o niya motor, iyang ihatag niya na ako, iyang ibilin. Kay, usakom ko na niya nga naaman sa dagang motor sa ila, ha? Mau ba? Mau isabot ninyo? Awa, di bilin yan. Mambot lang ninyo. Magkura ba kayo na? Awa, sinaw kayo. Ano pa yung motor? Ayo. Yes, ma'am. Ay, ato, ma'am. Mao ni ang gipuy ani Jigo Taliday? Actually, ma'am, wala na siya magkuyo din ma'am. Kinsa man din bay? Kaila maning litoy? Ay, kana. Ako, ma'am. Nga ta, ma'am? Ma'am, sir, kanang maningil unta sa motor. Gawa na kabuan nga wa pa sa kadeta. So, ikaw may pirma diri nga kung maker ba? O kung dili sa makabayad, ikaw mo'y mabayad. Yati na nilitoy. Wa man ka siya, ma'am. Amo lang ning embargohon ang motor, ha? Unya, kung dili sa makabayad, ang imong bana, ma'am, maugi man og bag ani, kay may pirma ba na siya ani? Siya man, ani. Unsa? Mo niya ang among problema, inutang gay niya ang motor, akong bana mo inipirma as quaker. Embargo nila ang motor, pabayron pag nila akong bana. So ni binuang nga good. Usa kasulti ninyo ani, ha? Usa ka mong pasultihon, Kathy. Okay, ang sendo na to karong adlaw, Si Dodo, si Inday Kathy at Kathy. si Inday Kathy taon, nani siya kanang igagaw siyang bana, bugiroon ginoon kayo. Nga naman. Tanan mga hambog at pres na agyud aning giganlan og Jigo. Pero Jigo nan siya di man to bugiroon. Dili. Dito bugiroon. Kanir Jigo, grabe kani ka bugiroon at pres. Inaganha ra pa sila ha. Mga ngitag taon, nagdayet ko do siya. Kanon to siyang asawa ko sa badihadong kanon. Kay nilo ko do siyang rice. Pagkawa ko sa kabadihadong kanon, ay paghuman busog akin-akin pito sala, higda-higda pa. Pagka may laki. Sus karon nagdag motor diha di pres. Gibilin sa ila ha. Kay iya kuno ihatag sa ing agaw nga mao si Dudong Litoy. Yeah. Pagkuan na ti pres, inutang mo ditong
motor nya si Litoy apil di pirma unsa to bang apil si Litoy pirma Wag to. bayan. Si pirma, iya ko nga ni Litoy, mao nakapirma dito, o niya kay is Commaker. kung dili makabayad si Jigo, si Litoy ang mapriso. Oh, kay mo may co-maker. Saon naman lang ana ati pres. Di sa iya yung bayaran. On si batas kuan digo. Unya ang motor gida. Gibilin sila ang Iya na lang tuguan. Adidaya na lang no. Mo hinay-nayan o diba yang ipaibaran ko. Gibar gua di pres pero babayron mo ba. Dili mo tuloy na pabayaran. Ada siya. Embargo. Siya. Mao di akong problema, inutang din motor unya, ang akong bana mo may pirma ko maker. Gimbargo na nilang motor unya, pabayron man gyud. Pabangyud akong bana taon unsa man. Dili unsa uy, man di binuha? tingali na So kini binuha. pabayron uy basta embargo na. Di ka kabayad ana. Basi dunay ka ng remaining balance. Bisa na. Bisa na ati Mao pres. ba? Bang dili gyud Dili, bisa na, Ay ano. na kati kay wa na. Oh, ipaembargo na lang. Sasad ko maker si kuan pero ang pudbay tagaanan ninyong kuan motor gibargo. Ya, angaan man ni Chigo. katon Chigo. Oh. Oh, kung palitan ng impas iya man nga ni Chigo, sige matatag iya. Oh, tinuod. Pa iyang ipa-embargo. Ibargo lang na. Ang usa sad gingon man nga ni pirma siya ko maker. Ang usa ani, pakita sila sa imong pirma o musigo ba dito. Kasi Jigo ra man tayo nabutbo, naghimo-himo. Kasi Pag kisa man ay wala mo wala ni pirma. Wala oy. Wa pirma si Toy day. Wow, oy. Agi por sa nang imong pirma Di tay. ay katubam. Wa man kay bawo nga inutang. Wa man kay gingan nga daghan kog motor sa amo kini ako na ihatag nimo kay pulan ko to akong dagas amo. Moy ingon. Ay ladi gyud ay ni kag Ang utang di ay ang ani Litoy mo kung ni pirma dito so sila naghimuhimo dili gud si Litoy so mas maayo nga pagkita sila Litoy sa imong pirma dili na ako ang agi tanawan ako agi. Mahimud na nga wa di ang tao nga mo pirma. Nagbutbuot gani dito si Por Puan. pirma ti pres. Nagbutbuot Nagara Jigo. ahinti mo kuan di ay nga aman ang tao ani mo maker. Di day mo ana. Dili gibutang gipirma lagi to niya. Wa mao di ko Mahimud di ay. Pwede man natin pres. Di ay. Maker ka pre ako na nang mangutang ta diri. Kung nang mangutang ko maker si kuan. Pirmahan ra man sa ko maker. Ba? Oo. Ani na lang gulyat. Ma'am Cathy, kanang ikaw man gyoy sinder kanang ingna si Litoy nga patanawa ang katuong pananglitan ipatawag ka mo patanawa sa pirma sa imong bana nga katong ilang nakita dito sa papeles dili gud yang pirma. Kung ari ka diri sa Dipadayag 22 versikulo 12 si Jesus mingon mubalik ako sa dili madugay nga magdalag ganti alang aron ihatag sa tagsa sumala sa iyang binuhatan. So, kani, inipaningalaw niya, inigabot niya sa itong Ginoo sa second coming, naa siya itulubagon. Kay gawas nga giilad ni Litoy, giilad ni Jigo Ate Pres ang katong kumpanya sa motor Kumpanya. niyang giutangan, ay ang igagaw, giapil niya sa pagpangilad. Yung mana ra ba? Kuan mag-diet ko, palitag sudan, palitag litson, ay sige man ko na daw, mo ko'y cash, kanang, putawon si kanang Litoy nga sila mapalit. May kaysa mo diskarte ba? May do kayo siyang mamaniobra. Pero akong pagutana ba, kung okay ba, kung mo maker kang niya, ang kumpanya dito, makakita sa maker. Mao sa day pangutana. Okay. Ang ato sa basid ang kaning Pirma, Oh. maker, kasi imong maker na, may mga tanam dyan na, di ba? wata kay basid ang ahinti sa basid Tigali diskarte po, sa di ba? apel. Oo, Apel sa takibaw. diskarte ano. Mao nga pananglitan og embargo na ipa-embargo na kasi nya pananglitan Mao. ipa-embargo na Ipa-embargo na wala may problema kay wata kay kung sa mga anomalya pa bandiha nya kanang na ang patanawa ang kumpanya sa imong pirma makibaw sila nga dili gito imong pirma unyang mubalik diha Ate Pres dili Jigo. nagdili pa entertain pwede na mubalik sa Jigo ba Kung panalitan mo, balik si Diego, mangita sa motor. adi na tong balik oy kay Kung yaging ito panalitan ba, ino ni mo nga, wa ko kay bawag, embargo lang. pangambot lang kay Embargo na diri sa ahinte, wa ko kay bawag, ano. kay abi ko nimo para wala mo huna-hunaon Mauna. kay panangitag maingon kay musawa ng motor Adi. wata kay bagon sa mga anomalya Oo, ano maliyaw niya usap pod. Kung palitan maimpasi mo, di ba ni mo ngan? Andito sa motor. kumikir naman ka Kumikira. wala Waong gusto ni Jigo. kwaon di siya may naka Oo, siya may nandito iyang nakabutang. Apan kadtong problema niya Ate Pres nga ingon siya mo mapreso, dili ka mapreso kay para ako sa pirma lang daan. Dili man na mo sigo dito. Dili, palitan mo ana ang kanang mga ahente, mga tanan niya, imbargo ni imbargo ha. Total, man diri ang tagihiana nga, kuan, ang nipirma, imbargohan ninyo kung inyong imbargohan, di ba? Inigbalik yan ni Digo Litoy kasi ayaw niyo pasuda. Panalitag mambugot kaya si kapuyan
Bahala ka sa Puyo. Mauna. Oh, ate, panlirutan sa bahay ni Bambina. Tuloy sa Puyo dito. Ato pambina ana. Sama ko talaga dito lumanawan. Kuna ko ang puzzle tihon. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong YouTube channel nga pala may drama ug mao kini atong sunod nga drama. Bro, ang atong sutang po karon hatagan og pagtagad ng pinadaki sa usa ka babae nga napatago lang singan nga milay. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Igsunod ang atong singer si Milay. Kini ako problema bahin ni sa akong gugma nga sobra kahambugir o kabutbuton ug aron nyo masabtan nga akong suglanon ko ini sa pagsugod ang tanan. Sana ikaw ay narito, kapiling at kaya't ako. Alam mo ba? Uy, hala, si nanay mo na naglakaw. Wala, kaluit sa kong inahan. Naglakaw rat yun. Di naman nagikan. Ako sukaton di kibrag na agita. Nay! Oh, Milay anak. Asa man ka? Bisugat ko ni mo, Nay, kaya nakita tamang kang naglakaw ra. Unya, napadyo kay gibit-bit. Bi ako nalay daan na, Bi. Ay, ayaw na. Ako na. Ako na lang lagi, Nay. Gaan naman na. Bi ako na lang, Bi. Nilakaw pa man ko. Init pang kaayo. Ay, dito magugo sa ilang patreng. Nagkuha ko ani. Unsa man di ay na, Nay? Ay, ko ang ragod. Karsunis nga para panglakaw. Gatag na ni patreng. Kay, ay, wa man kuno masulob ni ang, wa masulob ang namatay niyang bana. Nga sayang man nga dili magamit. Bago pabaya na. Dili sa na ukay-ukay. Brand new good na. Nay, bisag unsa pa na. Ang ako lang ginunta ba nga di ka mula ka og init kaayo. Kay si Bako nga heat stroke ka, si Bako. Na, wa na may problema, oy. Karon nga ni ananon ko, naabot na ko diri sa ato. Nay, sunod ha. Ay nanig-usba ha. Ayaw gipaglakaw basta utong tutok. Nakasabot ka, Nay? Oh, lagi. Tol, asa po ka, Tol? Balik ka. Mga tol, alam mo lang sa mga niya kay doon ako'y kliyente nga ako atuon. Nangayon mo ko niyong tabang pang legal ba? Legal cases sa. Ibaw na mo, abogado ko. Wa pa lang ko kabahar. Okay, Torne, okay. Kana. Naman din na. Inalagay, pagkita ko ninyo inyong respeto din ako. Dili kay, awat lang mo usay ako ipainom ninyo. Aw, may blima na, Torne. O sige, biyalo na mo ha. Kaya doon na pa ko hearing. Abogado ko ta. Okay. Okay na, Pars, ha? Say, Torne. Oh, asa man ka? Magita mi man sa akong uyab, Nay. Unsa man ay imong uyab? Wa nay grado? O nag-eskwela pa na? Graduate na, Nay. Nakahuman na ng kurso. Mao ba? Aw, may noon. Suruya ang yan na dinis ba eh. Ay, kabala ka, Nay. Gusto kitong mo anhi. Ako lang sa gipugman. Oh, nganong gipugan man nimo? Ay, di pa man to panahon, Nay. Para inyong maila-ilang usap-usap ba? Di pa sa panahon nga maila-ila ni mo ang lalaki nga mo'y nakapanag-iya sa kong kasing-kasing. Wow, ha? Oh, sige. Dadaw niya na siya nga nisbay kay gusto kong makikimamatan ng tawhana. Ay, kabala ka, Nay. Dadon ako siya din, Nay. Mayo noon. Dili ko gusto ha anang tao nga hindi ka lang dito sa gawas. Kanang dili makamaong mamisita sa bahay, sa babae. Mauwaw, manggod siya, Nay. Nganong mauwaw man siya? Ambot lang sa niya, nga no. Basta, Nay, kay dadon lang ginako siya dinis ato. Asa naman ni siya, uy? Nalimot pa ka to siya nga anhi may mag-abutan ng lugar, ah? Ay, may taxi nga ni Hunong sa daan. May nanaog. Ay, salamat siya, kiti ay. Gusto nga kita, panahan. Ay, salamat. Salamat na bala ko ng paabot ko ng magdugay. Mao ba? Worried ka nga magpaabot ka? Madugay ko? Ako mga hinuon din nagpaabot mo dugay? O ba day? Mao cute. Pero okay lang. Usaon na anad nung ko nga ako'y pabuton kay hibaw ka na. Abogado ko. Wa pa lang ko katigog bar. Mao ba? Unya unsa man taan eh? Ano ratas plus sa magtuyok-tuyok? Di ka ta malipog tinuyok din eh? Manuroy ito day. Magaon tayo sa gawas. Sige, makaon ta. Ako'y gasto, ako'y bangka. Okay, wala problema ha. Ako'y bangka. Ako'y gasto. Sure? Sigurado nga ikaw mo gasto? Oh, abogado ko. Sige. Anta na, asan ka mangaon? Siyempre kita'y pregunto kay cuando ko tonte tú siempre me responde quizás Hindi sa nila mo. Mga entertainer diri ka. Kay mo request kag English na. Request kag murag kanit sila Spanish. Wala na, ano? Spanish. Ang lingaw. Oh, dito. Sa malo. Okay. So may gusto nimo ni.
Akala, order na. Ay, ikaw lay order, uy. Kay isudag ako. Ikaw rin bayad. Wala problema kang. Bugado ko. Sige, baka ha. Waiter! Oh, mangutanay lang ko ba? Oh, sure kang, sure man na. Diin magkwarta. Kay naglibog man kukunin mo. Muingon ka maabogado ka. Pero, wala ka ka-take og bar. Kung wala ka take og bar, meaning, di ka pa pwede nga mulaban og dunay kaso, di ba? So, di pa ka pwede makalaban. Kaya diin magkwarta. Actually, bisag mo pa ko lisensya kay wa pa magkukatay ko bar. Maka-income yapon ko. Kadun na may mga tao nga mga og consultation. Mga og tambag. Kana, makakwarta ko na. Kaya lagi, sa ako nakikingili mo, abukado ko. Walang ko kabar. Mao ba? Mao nga kon, kauban lang ko ni mo gang, safe ka. Abogado ko. Walang kakabar. Wabitaw bar, wabitaw ko kabar. Pero, maka-income na. Wasal kay Bao nga, wa pa ko lisensya. Mao ba? Mao na din. Hey, Milay! Uy, Isay! Ikaw na, Say! Uy, ako tao ni Uy. Uy, kumusta naman ka? Ha? Uy, may gwapa magagsamot, uy. Halagi sa nimang kaoban. Ako rin si Tino. Iha akong boyfriend. Abogado. Excuse sa Tino ha. Say, dali, Say. Aro tas pikas lamisa mag-istorya. Dali! Nga ni balin pa man tayo ni Uy. Dito na lang unta ta sa inyong lamisa. Ay ta, di ko ganahan basta na anak siya. Hambugiro ka ayo, maglagot ko. Tinuod nga abogado na siya. Da, wala ka take og bar. Wa ka tik? Hagbon? Ambot lang na niya. Ay, hindi rin ang magkawan ni mga amiga na eh. Masigig ko ito nga. Ako rin bayad na ha, bugado ko. Kadungog ka? Unsa kang bugiro? Ay, okay ra na day, uy. May ikapag ka maka... Ambot lang sa ka anak niya. Agwanta lang na, uy. Kay ug makatik na bar, kuyaw na kaayo ng bana ni mo. Usa na ka-abogado. Ambot lang. Huwag makadayon baka ha, may anak niya. Kay, murag, usahay no, maglabad akong uwan ng tawhana. Uy, unsa may mo, ha? Okay, diyan na to sa inyo, day. Han. Sige, salamat. Unsa man, di lang ka mohapit sa suod? Anya na lang, honey. Gusto magudunta nga makikita ni mong akong nanay. Karoon lang sa today. Para makapangandam ko ba kay bago na. Kinahanglan gyud nga mamalit ko mga regalo para sa mo, para sa mama nimo, imo may son o kupan ba. Sa magusto kang hangtod ninyo masalingan, akong palitan. Abogado ko. Ayaw na lang, Tino. Ayaw na lang. Kaya tingalig mapalid dis ka ng akong mga silingan. Kaya ilang bungbong mga palid ni. Sige na. Ulit na. O di ka mabalik ng Sabado. Okay, Rasad. Mabalik. Ay, ano ko tahon? Kuan, gusto lang ako nga kon mo ani mangani ko din is inyo. Kinahanglan nga duna ko'y ikahatag ba? Mao nga, karon na lang Sabado, ha? Okay ba, honey? Ikaw ang bahala. Last chance na ginagihatag ngadto niya. Kung magkaila sila sa akong nanay, unsa ikasulti sa akong nanay, mao gyud mahitabo. Nga sa among relasyon, ang nakataya mo nga akong inahan. Kung moingon ang akong inahan nga biyae kay way ayo kay hambugirong dako, sorry na lang gyud kay si Tino. Unya, Unsa Milay? Muan niya ang imong uyab din sa ato karong Sabado. Nay, gusto ko nga imo siyang kilatiso nay ha. Kung moingon ka nga pwede na ako siyang pamanhon, press makikipakasal ko niya. Pero og dili sa kanay, isu makikipakasal niya, uy. Uy, ayaw na. Ayaw nang imo ang decision maker. Ayaw ko gimuan ang decision maker. Ikaw ang magbuot kay may makiguban niya, dili man ako. Dili, nay. Gusto na ako nga hasta ka. Mupili sa lalaki nga akong mabana. Inahantabod ka. Mga pangandam, nay ha. Karong Sabado mo ari. Uy, O kinahanglan nga mangandam tanay. tinahanglan pa yung andaman na anak. Kay, noon. Ko'y mauwa man sa tagdili ta mangandam. Maikog ta sa imong uyab nga. Watay handa bisan gamay, di Ay, ba nay. na? Okay na, nay. Uy, siya na ko ni Magda. Huwaton lang nato siya. Ug miabot ang adlaw sa Sabado, may maghikay si nanay kay di pasalig man si Tino nga si Magda para kaniudto namo. Nya, miabot na lang ang udto wa mo pakita si Tino. Nya, Ay, di na tingali kung muani imong uyab na ko. Oy, lapas na mas alas 12. animal yung tawhana ay. Ay, di makasod pa din hi. Basta mo pakita kas among tinuha ka, matinuwa jud ka. Tanan na lang nay na. Asa man ta? Mga ontas gawas kay ano pakitang animal. Bantay lang yung tawhana nako. Tananay. Asa man ta mangaon? Ato tag mall, daghang kan-ana dito. Unyag muani tong uyab mo. Na, bahala to siya, uy.
Unya, ang iyang gaon niya, ang mga pagkaon na. Ipahurot og habhab niya, bahalag matukan siya. Ananay, dali na, mga ondas kawas. Unya, tungod sa akong kalagot, girahan gud nako ang tibok bay, gikandaduhan, at moabot siya, di siya makasud. Dugay kay nawa akong kalagot kay napas mo ming dunanay, di amo na alauna na mi nakakaon. Unya, nay, sige nay, kaundag maayo, pamawis imong pagutong taon. Ay, pastilan. Pagkawa ko magdahon nga magkakaon na hinuhog ko din is small. Mas maayo hinuon nay, kaysa magpaabot atong kanahan, pas mo tas way hinungdan, kapait. O sige, umay na mo. Sa mga gusto ha. Familiar ang tibok. Badugo ko. Ang animal! Mo din wa katungas bay? Kay naades iya mga barkada? Kakaon pa! Nay, dinilang ka nay ha? Sige. Abay ninyo, si Sir kayo ng kasuha, eh. Ako pinaghandol ito, ha? Ako pa abogado naghandol itong mga kaso. Oh, dala, dinakapta ko sa katuig. Dismiss na na. Abogado ko ito. Bot ni mo tino? Honey? Honey, kanang naon ni mo, bot ay gaayo, abogadong bugo. Manghambog kang abogado ka, pero wa ka take bar. Ingna hinoon, nga wa ka makapasar. Hambog ang gigaayo ni mo. Ay, nagpakita na ko dito sa bahay, ha? Huwag sa akong kitabahuan, ha? Ayaw na yun. Ayaw kong kapas-apasa litsiha ka. Kay ipakontem ka kita. Abogadong bugo, wa ka pasar. Bot ay gaayo ni mo tinuha ka. Darling, honey, dahil, ayaw ko nga na pagpatuwa, eh. Di nga rin magkihata ka, abogado rin ako. Adi ay, abogado ka? Sorry, attorney ha? Agay di ay. Usay gusto ni mo? Kining lamisa mo kung ipuspos ni mo? Ano ko daw? Gusto ka ba yung lamisa? Honey, please. Honey, abogado ba ko, ha? Wala ka abogado ka, ha? Honey. Hanihan ang naon ni mo! Ikaw na, uy. Kaunsa man taong mo, oy. Nang, saksi ka na, ha? Iya kong ipuspusan, saksi ka din, ha? Tuanggol ka. Agay, naon sa kulikon. Handaw ka? Ako na anak. Imo nang pasakitan, ha? Imo nang pasaksihan ako. Buanga ka. Ako ni mo puspusin buanga ka. Ang napuspusin. Puspusin panay! Mao na akong problema kay mo sigihan lang gihapon kong samok aning abogadong sensya. Unsaon ni nako siya? Di ba kada siya abnormal og utok no? Naman unsa niyo ikasulti? Unsa man kamo ang pasultihon? Milay. Ang sedyo na ito karong adlaw. Si Milay ati pres. Milay. Oh, kadis Milay ati pres kan nakaban na bag pa-abogado sa eskwela abogado pero Abogado ra. Abogado. Oh, wa kati kog bar kay. Kwarta mo nang bisan pa kuno siya wa kati kog bar abogado siya kay may makisam na bi ati pres. Hangtod nga nag-away lang siya iya asawa tungod kay kanilang paghambog. Nya mo to na iyang asawa iyang giaway. Bunalan siya kaning kaldero siyang asawa. Suko siya bunalan siya sa kaldero sa nanay sa iyang asawa. Mo tong duha ang nagkuan niya, duha ang nagbunal. Mao ni ako problema kay murag sigihan lang yapon kung samok aning abogado nga way lisensya. Mabali puspusin na. Puspusin pa na gisigihan sa samok kay unsaon man nako dili pa rin siya abnormal og utok. Paliog tabagi ko ninyo be. Unsaon ko nito hana. Unsa man ko kamoy pasultihon. Unsaon ni Pap? Giyahan lang yun niya, yahan lang yun ng tuliron pananglitan o tanon niya murag nasimang nasad, yang pakgangon. Oh, pero wapag yun di sila magkasal, no? Dati pres, inigugma pa niya. Oh, pero sa mo itong lais kayo, bumabana ni mo yung manay kinaya sa imong bana, imo yung hilutong o panglitag na hiwi. Hindi tao. Oh, kaya ka na bitang bisan sa hayop lang, panglitag ka magulit, wama mo sa ito, no? Kung doon na ibuhay nga baka, wama mo kay magulit, kung saan mo pag-iyang baka nga maglakaw sa daan. Kaya ka ng baka, kaya mong, dado, dili man na mo ng guruyo, mag-una man na mo. Di ba? Pananglitan na ang baka, ipalikon ni mo swa, o ipalikon sa tuo, kay ba mo saon? Di ba ang baka naman? Ay, ang wadalig ka ng PC. Ano? Sa ilong. Panalitan, aris sa tuo, bilaw ni mo nga para tuo. Di ba? Ang PC nga nasa iyang ilong, no? Imong ilabtik. O lagi labtik. Labtikan ni mo, pananglitan o gares tuo, pwede ni mo birahan. Pero kung di mo mabira, kaya ang PC, di amas tikas lawas. Imong labtikan na yung tibok lawas, bulikod sa kwa. Imong... Lahain mo itong, bisa ko saan ako aga, kung si Mangyod. Balikog ng siya. Balikog siya? Balikog? Di man mabati. Ari ito pambit. Pambit. Santiago 5, versikulo 19. Mga igsoon, kung usa ka ninyo mahisalaag gikan sa kamatuuran, ug may makapabalik kaniya, angay ninyong masayran nga kadtong makadani sa usa ka makasasala gikan siyang pagkadautan. Magluwas kaniya gikan sa kamatayon.
ug daghang mga sala ang mapasaylo tungod kaniya. Ato pang pasabot nga kamot na kamujoy magkadayon, kamujoy magkaminyo, imo gyud ang paggangon, imo gyud ang barawon. Mao man sultian sa syudad lano, barawon. Baraw. Oh, imo gyud ang sultian nga dili ni mao. Dili ni mao kay magsigal ita panghambog, magsigal apogado ko kun marma gyapon mo sa mahimo. Iman siya tuwan hinuon. Kay wa may unod ang iyang pang istorya. Oh, kay mananglitan og palitan na siya pasalig dili di tinod sumahog man siya bakapon mapil ka labi na kamo jud magkadayon karo kay na konsumisyon naman ka wa pa man kamo wa pa na sila makasal gulyat Wala. oh. Pero sige lagi samok diya, samok gud siya. Kana murag akong pamilya ko naramang muduaw sila mo naana na nimo paghukom dai ikaw may nagdala sa imong kasing-kasing kung imo ba nang dayon non og di ba makauyon ka ba nga imong mabana ingon ana kasog mao gyud imong mabana aw na nimo pagtuli di ko mo magiya kay ikaw may naasa eksakto kay katong ako imong ingnon di maglisod ko kay katong bitong gipagiya ko di gyud muli ko bisa kun saon Ayun, wa sunod. magsigim sa katubang sawa Imong ipabalik sa tuod di gyud sunod samok Tingali to ay nindot sawa. dili pa kasunod din po ko lain na sugatan samot kalisod at depress Ano man? magsige magduko oy Hala no, mauwaw. Hindi po ko ginangat oy salamat po na gating naman Tulad ko ay puzzle tihon. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong YouTube channel nga Palamay Drama ug mao kini atong sunod nga drama. Pero kisunan, ang sa tampo ka na itong katagan o pagtagan o pinadakin ni usa ka lalaki, mapatawag na singan nga Duroy. Kaya gibatan o doon sa radyo ni Ray Arellano. Kaisunan ang atong sender si Duroy. Kaya akong problema, bahay ni kong anak nga kuwang sa disiplina ba? O kung nga no, ingon mga doon ay nahitabo. Lonely table, just for one. Asa kaya kong anak ron ay? At nga, wali kapagkita ganihan ako naghuwat asa kaning... Asa naman yung bata, oy? Hala, Lord! Dahil sunod, Sunog! May bisigit na sunog? Wa, tingali. Unang-unang, ito na ako, eh. Sunod, Nay! Kring-kring, ang amo anak, siya kato, may sunog ko, at tulo kami. Kring-kring, day! Asa sunog, day, ha? Tawa, oy! Giilat imong anak! Ha? Kamaling bata? Anong may singgit mga ganay? So, kring-kring, ha? Wa, man, day? Angang! Ako nga isunog kay mitingog mang bombero. Si bombero? Asa mo ng bombero, ha? Da, kadto ko nagatakanta god, di kumidyahan kasi mong anak, uy. Ha? Ako na batak? Ayaw, Jot. Ay, dapati na rong anak mo nun. Ibak kita mo'y magbinukbukay, duruya ka. Mao ni kadaot ni mo. Kay ikaw, ibis gusto na itong disiplinahon ng atong anak. Kani bata, pugong-pugong sa rin kaniya. Oh, body ho, uy, kagamay ra sinungdan. Kasakita ni mong bata, kahanggaw sa utok mo. Saan na oy? Ako naman may hanggaw, ani? Kaya nga no, di tinuod. Sige. Ako na yung hanggaw. Kakidrop yan. Ay, pre! Kring, na, kaon na nga rin, sige na, kay malay takas klase ni mo. Manaman ko kaon, Nay. Ha? Diin mo gani kaon? Dini. O sabay gikaon ni mo? Katungumba. Ha? Nga nung gikaon man to ni mo, nga kan tatay man to ni mo. Ni gano. Ako nag-eskwela, pakano lang kong itlog o isda. Nya si tatay nga, wa mag-eskwela, humba-humba. Ay, nak, pasag di na lang nas tatay ni mo, kay dako mo naglamoy, good. Sa tulod mo nga ka, ha? Sa to? Patay, nakatungos tatay ni mo. Ay, inyo kong gilibak, ha? Ay, tabi ng gwapo ta, eh. Pero may matalibakon. Wakalibak ka, oy. Panghambog ka ng iyang kagwapo. Para ako ragay na ilad sa imong pagkagwapo. Kay giilad tadi ko. Kanang kinsura ni mo, Doroy, makailad na. Kasi makailad. Makailad, bitaw na. Gwapo lang kag pangalitag tanaw, pero tutukan gani ka. Ambot lang, oy. Di good ba spelling ng naong mo? Paita. Usam niyo klaro, ana, ha? Ang klaro anatay, nga pati kag now. Susan ni bata. Dabangan lang ko yun, ha? Yun na. Asa mang sudan ako, dire? Ang sudan ako ba? Ano nagtinutok kay man mo? Nay, si nanay tayay. O say ako, imo magikaon nak. Nagikaon niya imo humba ay. Usa? Nga nung gikaon ni mo, kring-kring ako ba, ha? Kibutang man da sa lamisa, kaya akong gikaon. Kinimuta ako, eh. Diin mo ko na liwat, eh. Aw, asa pa? Sa nagligwat. Hoy, Sing, ikaw bata ka? Muro ko na kitaho na ko, ha?
Oy, Doroy, ay na lang ko nagkasabi ko no. Tingalig dili na noon mo eskwela. Kaon na lang gud na may itlog dag isda kana mo ikan ah. Kay bawo na siyang di tamukaon ng isda kay mabukog ka. Ay di man sa di mo hagpaton. Hagpata. Unsa man ka unsa gusto mahagpatan pati ka? Hagpatan ti kag unod sa isda aron di ka mabuko. Katiguang na nimo na timanon pa ka. Ay, paita biya ni oy. Ako naman oy bati ani. Aw di ka mo kaon ng isda ana bahala ka. Kinsa pitay mapas mo? Akbar oy. Ngunit pero minawayan sa kasawa kay dili ta kadisiplina sa bata. Kibiyan man siya glaban. Unya to. Sige kaon dia dulu kaon dia. Wak pakala inyo. Kalau mo sapot ko sa bagay tayo. Ano lagi? Sumay natabo din ninyo. Nag-away na sa ribog silita. Ay, way ayaw na sa waha. Konsentidor. Unsay konsentidor? Magpalit kong sudan para ko kay Ya. ang iyang giluto, wa ko ganahi. O ya. Di ka una kong sudan. Uy, kangga ko na ng sawahan ni mo. Ay, dili silita mo yung nagkaon ng akong anak. Ha? Ay, sagot si ay. Wa ko kakaon kay gihurot man. Ipasagda ng kaonon. Mao naglagot ko. Sa imong anak? Dili sa ko asawa. Kay wa man gibadlunga. Gihurot og kaon ay. Sa imong asawa? Sa akong anak. Wag yung kabadlong. Ibaw sa nga di ko mukhaon ng yang giluto. Wow ganing nagpalit na lang ko. Unya, gibutan ako diha sa lamisa. Kay naligo mamang ko. Uy, pagkauman ako ligo. Wa naman din akong sudan. Kay gikaon na ay. Maunang wag ko kaon kay gipasagdan mo lang. Wa mabadlong Sa imong anak? Sa ko asawa. Aham ka Aham ka dre Nala. Kaon dia. Dagan ganun pagkaon dia. Gani kay tagad dia sudan dre. Ikaw ba yun? Sa inyong silingan? Sa imong anak. Nakaigayon pa siya pagkatod na anak diri. Ay? Yung yato din Sa akong anak? Sa amo silingan. Kalibog ba rin mo tayo ay? Mas nauna kong kribog ni mo. Ay, nausam taong ka eh. Kalang sudan niya, gihatod na dali sa imong anak. Sila'y kreng-kreng. Unya kay, wa man ko. Gito nuli sa amo silingan, aron inakabot na ko pahatag. Una nga, ang amo silingan mo ay naghatag na ko, anak dire. Mo yung anak ko, naunsa, mo ay naghatod din Maayo gani kay wakan sudan. Sa imong anak? Sa imong silingan. Di mo duroy, ay, sa taong ka niya, ay. Waday kan asa kong anak ang wa nga akong gipalit. Ideng gihatod dito sa apuhan. Pero wag yun masulti ang kanahan. O na naglagot kong samot kay kamaon ang mamakak ang bata. Kunya to. Oy, ito. Kanay mo anak ba? Kanas kring-kring. Nga namang bata? Pagkadisiplinahan na panagsa ha? Kay may na kayo mamakak ay. Kaya nga naman, unsam na yung gipamakak di ay? O sa yung gisulti ni mo? Iyang girot o kaon ang humba ang akong pinalit. Oo, mumisulti niya. Wa man niya kan adi ay. Iyang din gihatag to sa apuhan. Ha? Tarong oy, siguro ka? Nganong di man nga dito mang course ang tatay gikan. Ha? Atuto ko mukaon dito kay iya maghatong gikaon ng sudan nga gipalit na ko. Pag abot ako dito sa ilang tatay ko, pakaon kong tatay. Ha? Kay gihatdan sa sudan sa iyang silingan. Pagtanaw na ko, maumaning humbaang akong gipalit nga ako pang sudanon, umauti akong kanon. Oh, may hinuon kay ikaw ra gihapon nakakaon sa imong humba. May gani kay upa makaon ni Tatay Tiryong sudan. Eh, mo lagi. Pero ang dili gud maayo kay namakak ang atong anak. Oy Doroy, bisan og namakak ang atong anak pero naunsa ka man oy, usa gihapon ka maayong buhat ang iyang gibuhat. Iyang gihatdan og sudan ang iyang apuhan kay naluoy siya. Kay basin og wala unya sudas tatay. Time sa unya. Mamakak day? Ano naman lang siya musultin tinaw di? Ang mahadlok man nga basik imo niya siya kasaban. Kay mo dayon ka ra baday pangasaba, mamunal dayon ka. Bisag unsaon ni Molita, dili gyud maayo ang bata nga mamakak. Ay, Ginoo ko nimo mo to'y gitawag og white lies. White lies bisag violet pa. Oh, bayagid taos naong nimo eh. Unsa man ay maayong pamakak sama si kanang mamakak ka panang pareha na imong gibuhat, ha?
Magkakulay ko na mo. Suma ko no. Usay suma. Ay, pabuang-buang, oy. Nagtuo kang nalimot ko sa imong gibuhat hanggang ka, ha? Sa may gibuhatan ako, ha? Nayati na. Iba naman no kumot buhatan usa. Alo, iwain to ko magbuhat-buhat og sa nimo. Nagsulti ra ko sa tinuod. Kaya na makakdaay ko, ha? Gusto kang akong i-send message ang imong sa nako, ha? Basin ka ni adto. Pero karon minyo naman ta. Wano eh. Minyo na taoy, hanggaw. O gili gamay nga sa imong pagpamakak. Oy, day. Kung nagtuo ka na magkakunay mo kay may uyab ko lain, excuse me, ha? Di, yun lang tinood. Di na mao. Sabi day. Sulti ko. Gusto kang akong isulti, ha? Bisag imo pa na isagit sa tanan, aron daghan ang makadungog, pero siguro alang, ha? Nga tinuo na. Siguro alang yun. Adi ay, gusto ka nga akong isyagit, ha? Sige. Sakit. Basta di ka ni tinuod. Dako yung gubot, eh. Sige. Be, akong isyagit, ha? Sige, kusga. Ha? Kita bitan ni ron. Wag yun ko mahinumdum nga may gipamakka ko nimo. Awa, bitaw, be. Mga silingan! Akong bana, pisot! Nang hambog nagatulong ko sa gituli, pero pisot di ang kanahan! Uway labot ng personal day. Usap ka, eh. Baday, way labot imong mata. Ay, Oo, kung wantay okay, mo. kaya nagsabot na ta. Mga silingan! Hangtod karon ng akong bana! Change topic. Change topic ka ng naong nimo. Imo mag-alihan akong baba. Dalita, natuli ng tahong ko, day. O, bitaw, pero ato pa usang simana. At least natuli na ko. Pero namakaka. Amakag na nga. Pamakag na yung kumusulti ni mo tinood. Hilom tuloy, oy. Ang wali mo sa pagsultis tinuod, may usa ka pagpamakak. Namakak sa day ka. Kung sino makak? Wa ka magsulti nga. Giparitukin nila ni imong ilong. Di naman gani sulti nga nahiwi ng imong ilong. Hilom niya ay. Hagto kasawahan ako yung mamuko man. Kani adto raman ta to. Ibawag na siyang natuli na ko. Ipanabig niyo kani adto raman to. Unya. Day, asusar tayo ni mo, Doroy? Ambot asa to noy. Milakaw man to. Wa man may sultig asa to siya. Ba, ikalihata ka rin niya eh. Atag palihog ng tatay ni mo, ha? Unsa diay na? Iyang cellphone, iya mo nagipagayo na ko. Nya, naamon ko ihatag lang na tatay ni mo. Ako na ihatag niya. Nabayran na nanay? Oo, man na. Nabayaran na na. Sige, aray na ko. Ala, daka na ning message oy. Ako niyatang ni nanay. Oy, unsa man inak? Ang cellphone ni tatay iyang gipaayo. Nagyatod na sa nag-ayo. Naayo na di ay na. Nay na, napusot-pusot man gani ng mga message di ako. Bibi, kaya akong tanawon, be. Animal nga duroy. Kinsa ka ning ginganlag Mirna ay. Nag-heart pa. Unsa ni iyang message? Unsa ni? Nadawat ni mo akong gipada nga letter? Reply pa. Naanabi. Be pa iyang tawag sa babay? Yawards ha. Karon ka lang. Day, gato na ang cellphone, day. Nanang kandahan ay. Nato Be, na. dire, be. Sama ni Doroy. Ang usaman. Kining ka-textmate ni mo. Be, pa'y tinawganay ninyo? Sa'y tinawganay? Be! Kanis Mirna, kani. Ba? May paliter-letter pa mo. Nangutana siyang nadawat na ba ni mong gipadani mong letter? O niya, nitubag ka. Be. Animala, gud ni mo eh. Sikreto kay kaglabok. Pa-heart-heart pa ni mong babay. Si Be? Ha? Be di ay? Bitayon ta kang animala ka! Ay sa ha? Paminawa sa ko. Let me explain. Sigurado nga masatisfied ko sa imong explanation. Di gali Doroy na, ha? Daga na lang kay kulatahon tagag na. Ambot ang yun mo. Daga na lang kay kuhaon ko tong pinuti ni tatay na ko. Paminaw sa lagi. Sige, solte! Kanas Mirna, kadto ng kolektor manager sa lending akong giutangan. Ha? Ibabi ko nga utangan ta. Unya, lagi unya. Ay naghimo man good kog letter, excuse letter, kadili usa ko makahatag rumbuana kay apiki ko. Unya mao to nga iyang gipirmahan nga okay na. Unya nga nung naaman ay heart diha. Unsa ba ka oy? Umni usuron nga messages. Nagpasalamat mo ko niya nga iyang gipirmahan ang kong excuse letter.
Mao na iyang gireplyan og heart. Kay katong letter, maamantoy ipakita na ko sa kolektor nga okay na, ana. Unya, bedi ay! Bibi may angga niya. Hilom na turay! Mirna angan, unya, bebing angga! Kalayos tinuod anang animala ka, imo pa matagkuhaag, oo! Huwat ako! Ay! Ahak na. Di man mo tuos kung gisulti ko. Sa manig ba? Nay! Nay, darang pinuti, nay! Salamat! Ang dabing daan ng pinuti. Ni Arba siya pingon. Musibat ko. Bahala na. Ay, ito mo ka nang yung pinuti ka na. Bahala na. Bibinay! Ay! Ay, pagdagan! Duray! Balik ka rin kanahanak ka! Di ay pinuti! Balik ka rin! Duray! Muna ako problema ron. Kay mahadlok na ko babalik sa bahay. Kay masiktik bason ko sa pinuti sa kasawa. Di man mo tuo nga tinuod ko akong gisulti. Saon man na ako Gusto ko mabalik pero mahalo ko nga basig batikbasan ko ba. Ay, tabangin pinuti. O sa may buhaton ako, pilog tabagin ko ninyo be? O sa mga ko mong pasultihon, Doroy? Sender dato ka rin lawa? Atong sender ito, Pres, kini si Dudong Doroy. Duroy? Kadi si Doroy ito, problema niya kay yung asawa, isugon sa gino yung asawa niya. Problema siya sa anak ba, murabag permiling silag binuang niya, murag way tahod niya ba. Ang katapusan iti, Pres, nga, gikaon, wa day kan ayang humba day taon dito niya, nagkalalis-lalis kay gato naman dito siyang anak. Ang gilalisan ko din natin, Pres, ang cellphone sa ba, nagipaayo, gihato dito daghan kay mga chat-chat, text-text, napay baby, heart-heart, niya, unsa pa na diha, kuha ang pinuti si kasawa, purti niya nagana, kunya ang ganda pag sa pinuti, ang iyang anak. Mao niya ang problema, uli makuno si Ate Pres, saon man niya taon, nga gianda man siya pinutis iyang asawa taon, uli makuno siya, ang sayo yung problema diha. Uli, asa ba siya? Nilayas siya. Nilayas siya. Dagan siya kay hait kay pinuti. Hadlok siya. Nya mao na nga ako pa nimo dong pangay pasaylo. Mao. Sultis tinuon nga kanang imuhang gi kachat-chat diha imo nang uyab. Ang sagis. Okay so. Awa ha? Layo mo kay Mirna angan. Awa Mirna. Unya ila tawag B. Butangan pag heart. Unya ato. Unya unsay duda sa asawa na di magduda nga nag-heart man siya. Magaduda good kay naman kay heart. Unay heart nya B pa nya Mirnang kuan yang pasangil kay maningil kuno na taon sa linding. Ay, nya daday heart kun maningil. Maulagi mo na diha ti Pres. Klaro mo gid uyab. Bam unsay basa na to diha. Kani ang nahitabo sa unsingan ini una sa ang ako mag-analyze gulyat. Okay, unsa man? Kung pananglita og tinuod nga dunay sige kawangan nga laing babae, no? Dili basad ka kinaya man ko siyang asawa kay ang asawa mo kanunay mapahitason. Panahon nga mo badlong siya sa iyang anak. Sumpuon po dayon sa inahan. No, lagi. Kunang ang sulti niya nga dili siya kadisiplina sa bata, kaya ang bata ka mao kunong mamakak. May kunong okay ra kay giton kang sudan pero sulti ang ta kuno sa tinuod. Bitaw, tinuod na. Nagtud istorya nga murag dunay kamay kakulian nilang pagpuyo niya usahay lagi kanang pung pa sa mga bana nga ako nakaila. Once gani nga moabot kag kas trabahoan niya abot mo imong asawa mo dayon na yung singgaa. Lisod imbes gigutom ka mawa imong kagutom wala ka kagbalik. Tinuod eh. Oh. Dili ba ko sa unsay tawag unsay termino anang asawa ingon ana Goliath nager na siya. Okay. Mao tingali dong unya ugari saktong tatong imo kay ari ka diri sa panultihon no kapitulo 23 bersikulo 14 niingon man ayaw pagpanuko pagpanton sa usa ka bata dili makabatay kaniya ang bunal kun dili makaluwas hinuon kaniya ang buto sa bot dili mo patyo bunal ang buto sa bot mga ang pagdisiplina makaluwas kay makasubay naman sa tulid nga dalan ug dili naman siya buluyagon kay madara man ay kadako na niya mao na antay angay apan matud pa gukdon man dai ka pinuti unya sa ingon ni Priscilla pangay pasaylo mabalik may pasaylo. Okay raman na pero ang ako pagtana lagi naabay kalinaw silang pagpuyong sige nagsinggaak yung asawa usasad na
Mao tinoy. Oo. Pati mo gina asawa ni anak. Muna yung unang punto kong giingon nga lahi man sa uban. Katulang atong nahibawan akong istorya nga ang kabit tulo ka adlaw iya hangtod sa upat ang original nga asawa duhara. Pero duhara ka daw to original nga asawa kabit mo daghan pero inigadto ganis bana sa unang asawa mingon mo no asawa kanang dong magsukad na ko dong kanang nagtulo biya ko kanang munggos. Nya? Nagbutangan ako si Charon. Kaon na ta. Pero yun na. Pero atong kabit mo, maldita kayo. Atos kabit? Maldita no kayo tanan. Mupay mo, ang katong kabit, mupay mo, tungas istasyon, mangupra sweldo. Balik ta. Kisawan? Ha? Kisay mo kubra sa stasyon niyo. Ay mo punta, may but sa but, kaila ba ko? Punta na ko kusab. Kisawan? Di man mabati. Naday, uy. Balik ta. Yeah. Sa imong kakuyaw, kay manlupad man ang mga pinute, ari ka dire sa Salmo 91. Di, usang salmo. Versikulo 5. Psalm 91 verse 5. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw. Udyong lang is katong ibala sa pana. Pana, Tiyaw mo na, manlupad, maigo ka. O, asun, dali man mo pa, ihayon pa man. O sa mga sakit nga muhampak diha sa kangit-ngit, o sa kadaotan nga mulaglag panahon sa adlaw. Ani lang dong, ha? Kay, sa ako nang giingon, doon na ba'y kalinaw inyong pagpuyo, kay iyang asawa gulat magsige man sad og paninghag. Paninghag. Inigbadlong sa bata, supon na yun sa inahan. Muna nga usahay, muna siguro og magpanagana og pauli ang bana. Pero kasagaran ulit imong puntan una no, maglisod sila pagpakigbuwag silang asawa tungod sa anak. No, tinod. Apa nindot ako nabati kulyat. Ano man? Nagpaminaw man nato kayo kanunay man ang maminaw sa tong tulumanon. Kisawan? Ang kanang iyang bana. Og tinuto yung giingon. So, sa Tagalog pa, nakakataba ng puso. Mao ba? Ano man? Matay ba mo? Huwag din kabuhat ko asawa, ani? Ano siya? Ako gitutukan ni Tando, man! Sige mo lang kahisgot, anak mong uyab, uy. Nama, ikaw kung makayuyab, sabi mo isgutan, Salamat ang pinagagin ka naman, no? Gula ko ang pasultihan. Ug mao to mga listeners, atuang ko nako ang pasultion part 11. Salamat jud sa inyo mga listeners sa inyong pagpaminaw. Tuang palamay drama, hulat-hulati lang po na makabot sa kauras. Hinahinay lang po tag edit na to. Gamay na lang kulang para ma-upload sa dayon ko na to. O sa dili pa nato tapuson ni ato ang istorya, ato sa shout out tanan the comments na to sa atuang ko nako ang pasultion part 10. So shout out nako si Cristalio, si Oscar Abedog, shout out mo dia. O si Joselito Salva, shout out mo dia. Joselito. Si Jude Pristico, shout out mo dia. O sa imong tito. Si Marisol Lapsal, shout out po na ko. Si Judith Sakia. Si Christopher Valdez, shout out mo dia. O mga ito listeners, tanan the comments ato atong shout out karon. O ang ulat-ulati na ato ang palamay drama. Makaabot na po do isa ka oras. Ubos po na ko, daghan jud ka salamat sa inyong tanan.